Dol. Dirayan. Tol, yung ano tol? Mata, maabot pa na ako ni Gadato ni mo, di ka mo nga mo sa... Wala mo sabi mo na ako, pero toke ka, pero ay lang, sabi mo butasan na. Matik. Kakaasa ka sa akin, pare koy. Lah. Ay, okoy. Hi guys. May gabi. Namin dire lang idol high scope no, Lanji Ryan namin dire. Lang kusina. Ngaon mi dire. Ang sa may update na, nakapangayo na. Nakalakaw ng buwang, dansis nagugus-gugus ng bata pa. Ngayon dito. Nag-5. Patag smoke no. Palit. Tampal sa, paano ba? Tambal sa baga. Kanang tangag ko ano pen? Sabuan. Sa buwan din kanton ba? Pwede na. Pwede na. Tama ngaon tayo. Ayun na. Tinarungon lang tani. Namin dire lang Ryan guys, nag-ano. Ako na ikaw ang dahan. Nang mi dire nang red mig kaon ba? O may kaon balay no. Naman sila idol dire. Nagdagang stock dire sa mga can goods ba. So, namin dire nang red mis lang balay guys. Namin sila dito naligo kay malakaw to. So, si High Scoopy no. Kailan mo High Scoopy si sikat na siya sa TikTok. I-follow niya na siya. Nya. Hindi ka mo sa dire kay arre ni hapon. May paslayang bay, masugo pa ka. May panay bay. Ito sa inyo, di ka masugo. Ultimo kaos og tubig. Sugo. Di ka mo kaos. Basa lang kamot ni mo. Mahugas ka sa kamot. Manang kaon. Kaon. Masaya ka mo tumunaw. Tagay, langas ito. Ganiya. Bibi Ganiya. to. Bayran ka na. Ganiya ta dire, pero wajud ka kaliho ka na. Magayo. Nagpaabot naman dyan. Oo. Ya, nakay plato nga kana na. Nakay plato nga kana sa gula na na. Ngabi na. Oh, baliha ko na na. Baliha. Baliha ko na. Ako, biblop. Kabubo gini niya. Ah. May plato ba? Oh. Plato ba, hoy? Plato. Away lang. Away lang. Bala kay? Oh, Bala away kay? lang ba? Plato, mira, plato. Plato. Buwang rin sa dinasa. Oh. Sa buwan! Isipin kan mo na buwan nga kayo, buguan mo. Buguan mo. Ay, ayo. Ang sarili sa isipin kan, gigutsilyo. Ay, ayo eh. Bi, plato bi, mas pasti plato. Kali to, guste. Wah, nahugas mo ka. Pero Ada rin to. asa ba? Hindi mo hina yun. Asa ba? Adiya. Dire? Dire? Dol. Dol. Asa ba? Sumay di mo kutsilyo na nga ang... Oo, bitaw mo sa'yo, pero ng brand, no? Basta nabali lagi. Asa ba? Sakto, magbutang daw sa kanya. Narinig ilaw mo. Bogo. buang. Ayo, pamilya dapat din ang buang pamilya. Importante ka na pamilya. Pero sipet gila siya. Buat na giduka. Nah, mga kawatan ay. Mga kawatan. Jabili ba? Jalebi. What is kibaw? What is kibaw dol? Wali mo si kana ito kapal ito. Wagi ko kibaw. Diba? Tawar ka ng kabuang. Wagi ayo. Tingnan mo gani. Bali lagi yung libil. May tarong. Wagi ayo na. Kita gina sila. Ang ganda ng do? Sipet gina sila no. Hoy, pamilya sardines. Pamilis brand sardines, no? Shout out sa inyo, no? Tarungan yung sunod ha, kay Iuli na. Iuli. Ina di ka satisfied kay Bali na ilad ka. hasul kay sa muang part ba? Iuli lagi na dol. Nawar ko na, oh. Di ka satisfied na dol. Gisul ka. Sige lang, at importante makaon ta. Ha? Mix na dol, mix dol. Ako lagi luto, kay mix, kay bahala. Pino? Di man dol, lahi man ako style pagluto tani dol. Pura gombe, we. Sade? Ha, iuna na siya. Oh. Diapas na siya. Ayo, Pero ilahi ni ilahi. Ayo, isagol na dan. Sagol, mo yung style mo dai. Ako. Okay, kami luto no. Di matarong tuhan na. Ikuag bukog ng sardinas. Nya, mo budi mo bukog ta sa. May gani kay kwan baka nang ano. Gani ko dol tira. Mabukog, wala nagbukog sa... Dol, binuan. Wala tao nabukog sardinas dul, eh. Yapil ay gluto ay guman dili. Hindi mo lang, ba na mabukog. Dol. May ka na, dol? Kaman. Ikuag bukog ng sardinas. Unsa bating? Dia kita dia. Mau deh, ay. Moy, tarong moy. Kelangay ba ni mo? Nagwa ko tarong. Kelangay ba ni mo? Ibu gujar. Buka dulu. Buka dulu. Loh. Pagi ayo tuan. Ganti deh. Wag gani. Ang duga. Ang duga. Wala di anan. Dili dol, di ka mas sa imo. Ay, tiwasan na dul. Gutom na dul. Gutom na si Dabi dul. Si Dabi na dul.
Ako nagbuwag. Chef ba? Pwede na sagol na. Pwede na sagol. Tarong ba? Ano na sila? Di na may ilan, di ka musuot. Ako bitaw na. Mapog yung bataw agin. Lo. Iyabol lang yung oil dun. Ay lang ikaw ng oil. Ay lang ikaw ba? Sabong yan eh. Kung ba para di mausap. Kung mag-iayo? Bisa nun. Tarong dun lang si Binuan dun. Kaya buto na dun. Di mo gawin. Yabo gani. Yabong oil ba niya? Sabong yan na. Ay, apil ay. Ay. Okay, April. Oo ka eh. Bah, patay kita na. May ka na. Sardinas slash egg slash tuna. Parehara na ako. Tuna, sardinas, sarong gyapon na, lahi lagwan, libo. Lahil lang ang isda. Mura na sila tanan. Tamban. Sardinas. Tamban. Ang galing tuna kay kuan. Tuna rin siya, ang gatong sardinas kay tamban. Sardinas to siya. Sardinas. Kaha ba? Ano doon? Nabakar mo yung mutana nun? Ang dagdari mo kayo ni bay. Buang bro ko. Dami na may dala. Asa ba? Dira. Namoy, nasa ko niyo gamit niyo. Namoy ka ng butter. Vegetable oil na ba? Hindi man. Ano gamit niyo? Tubig. Ha? Ito lang sir, pan. Mantika? Lah, pan. Frying pan niyo ba? Ah, frying pan. Naros kabinet. Happy na matong napay pikirin. Hangad lang, hangad. Nas kabinet. Atong kabinet. Ang ilang pre, nasa medicine cabinet ang frying pan. Laki mong kibinet. Imong kibinet. Uy, huwag hugas dol. Ang problema, di lang ang problema hon. Bato na siya no. Oh, hugas kay kay hugas siya. Oh. Hugas oh. Oh, anyo ni balay. Gas lang yung squad. Kapala dol. Ako may luto. Busy ko. Mau gani. Pwede Busy. mo na isabi ni mo. Busy. Ganiha, ito ba ka biar ganiha? Na alas 5 na lang. Oh. Wa pa na buhat. Nilakaw alas 2. O di uli, di buhat o tanan. Sige scroll na naon. Nay murag gud chat. Da. Suro pa ka nako. Bulaan ka. Ano ba o? Oy manugo. Lagog ma. Full day, uli gabi. Ato tanong na pagimo. Muna may kaululi sa inyo banga ka. Wala pa may sugo. Marunong sad. Kamao sa kamao. Ikaw. Huwag mo na ibuhat silang balay. Mau gani nila ka kay para may buhat. Ako mo, nilakaw mo po. Dali, anang kahabol kay magluto dali buto ma dali. Isunod, iya ito yung kaon. Sige na, tagsarat ang bisita dire. Grabe. Tagsarat ang bisita no? Ikaw pa gilutuan di mo ka sweet rin eh. Biyakin ka buwangan ka. Buwang, di sweet. Di sweet pagkatao no? Kanya hirang. Kanya ay nang gibiyan. Da. Ira. Mayra. Adlo ko. Oh, look. Ay, hadlok kayo, magibiyaan naman ka. Ay, sorry. Dol. Ang kaharap kong to dol ka. May dol. Puro nang bitsin. Wala matay ta na. Hadlok ka rin. Oo, okay. Huwag nang so healthy relationship. Uy, ano din na? So, this thing na wala tamo ko. Ginawa kumatay. Ako nung iguro talaga mo giay. Ano siya? Dahil gutom ko dulu yata na dulu. Ay, naman dulu. Unsa ka? Unsa ka? Agilo, di siya nam. Girl. Agilo, di siya nam. Unsa ka bang? Unsa ka dulu? Agilo, di siya nam. Unsa na siya? Lari lami dulu? Ha? Tarong eh? Lagi? Lari lami. Ato tolotol? Pagbitsin to. Abitsin to. Ambit sinto na kawan mo. Utang lagi ko dulu. Pwede mo lagi. Coba, gita. Babay pa manginta dul. Mapayang kahalol. Idibul ka? Idibul ka na lo. Di alam lang man ni lagom sa kedibol basa man ni. Lepas dia, weh lepas dia. Oo na. Lepas ay pagkas na ay. Namis dia. Ayo. Dito lang ito bubuk kami. Para mo gaugas ya. Apa ni mai? Doon sa taga to sa kulay pas lagi. Babu, tu ya kamera. Yan naman. Oh, ayo sa. Parent ba? Ada dia. Tuyan mo. Mana ka ugas dul? Pagid. Piste. Ba.
Ano tataran niya dol? Tataran ako. Uy, speaker no, uy! No naman, umilain. Uy! Grabe, liguna naman ano eh. Toyo. Lo! Grabe, bilib na juga ko. Habilidad. Abilidad naman eh. Grabe ha eh. Ikaw dyan, wait tataran. Duha ang purpose ani. Ah, Dual okay. purpose. Double. Speaker. Lo. Tataran. Kakoy mo ni. Okay. Iyon na music. Isik tayo mga dula. Mintras nagtagod ka ba? Yan, nagpa-music ka, no? Ano ba? Double purpose mo ka na. Tando. Iksa na diri dol. Iksa diri. Ano? Buang tawangan na, okay. Ayaw tawangan na eh. Darong, dol. Tinarong ba? Ay, sige. Dinarong dol. Sagli ko nagamang tinarong eh. Bisa ginagamay lang tinarong ba? Kapalit mo yung gusto mo na. Ayaw. Gabang? Sagli mo nagamay tinarong eh. Malag daghan binuang. Basta na itarong gamay. Dapat Hindi, 10% ah. 10%. Ah, 10%. Di, fire. Di, ay, tuhan na. Sinisi ni malo. Ay, napayag ng kahadol. Napailag ka? Di, fire. Fire, good. Paig nila mas. Nanti hiwa, apa mo man. Sama mo, nagkipot bola isang rila deh. Kau bilang gua pun ada dulu, buka mana dulu. Ya, lagi naman. Atay na dulu. Itong argaw sa nga house eh. Wala. Moy ayo man. Eh, largo lang lunod na nun. Ada dari dulu dulu. Ada dari. Gunting itu gunting ba? Ayo dia. Nah. Ih, kena oh. Oke, ayo Tuhan. Udah gila lagi, baru na. Tunga lang kau soy. Mas balik ko. Pagkilaro. Hmm? Di mitarong Tuhan eh. Apa itu nak? Grabe, uy, ayaw pagkaluto eh. Klaro. Dipigan sa bait king eh. Pigan eh. Lahi na yan. Lah, lunod. Lunod sa kurason. Dyan. Ryan. Gasin buang ka? Buang sih. Baho. Sana ko ako di pa kayo tataran. Speaker yung gihatag. Oh, sabi niya sa. Kasi naghatag na. Kita naghatag. Tataran yung speaker. Speaker. Yung naghatag mo nimo. Ugasan eh, ugasan. Gasin na. Kami na magiran. Mapili bago. Trabuhin na eh. Mabili pa na hugasan no. Sorry sir. Sorry. Ito ang suko. Ilahamin ba eh. Na, kung ano beta? Saga dulu? Saga dulu kang nanay ko ano ta ba na basa ka na mo na kanang kuan ba saga na Nagisusyo. di kana nakikain ba nakikaon dire gusto sa bulo maguba na eh aguba na ano tarong mo na no ayo Wala, ugas. Break tas buang eh kanay bata mas mutuman og sugon Wako na suko. Pero tuyok ka. May sabon. sabunan ba dai Ano mo? Basuga. Yaban! Uy! Isubunan. Uy, uplok! Oh, guba na eh. Gamit pero bata ng speaker raw. Agi ayo. Ayo po, wala sabon. Saya pa, may sabon. Sakto rin. Sabunan ko niya. Bright to eh. Kaya gini. Dili na daw dol. Uy, emang ilaw to ay. Oh, Saan naman? sorry sir. Tilo ako sir. Trapo he. Nga. Good na. May na pagkatrabaho tanan. Ay, limpyo kayo. Muti ko na dol. Sabay ko na dol. Sunlag tubig. Okay, ayaw mga tuhan. Iyo kasan. Guba gina. Sulit tubig. Iba na gamay. Tunga. Buang! Wala. Sakto. Muna ginahan ako sa imo dul. Atay ka suguan dul. Kita ba dito man, kita ba sayo? No. Sorry na. Ito man sayo pa na. Ikaw sayo. Ikaw ba liog dire ngayon ng balay? Nga ka? Ayo eh. Adi, dapat bisita ta lang yan dito sugo-sugo. Bisita ta. Goods. Kumbate. Kato gani nga sukam ka. Ang bitsin ko. Sa kabuang mo naman dalawa ng bitsin noon. Sinsiyo, ako sinsiyo. Hingko.
Na nahug man dul giate. Daghaga pa ng bursa ha pre. Mo ito sa higda ang gusto lang tayo gud. Tuno pandul ka. Daghaga Dito. ti ilan. Dula ka nang butangan sa kanton dula. Tinarong dula. Kana. Tinarong ba? No. Masugom lagi tinarong dai. Dila. Tara mo nagturya. Lo patay. Sugan. Lo. Do kay medel gabinay ang iliw ko tanyo. Kutol kayo. Tao nga to! Di! Ano? Nagagalit at natutuwa at nalilipay ako sa inyong ginawa. Mana si Idol High School pero. Hi. Grooming ka no. Naligo rag 5 seconds. Ay sorry. Kaya na dol. Ako naman i-reveal sa internet dahil ako ay maano. Kaya na ug di magawa di maligo. Ha? Ug di magawa di maligo. Ano na? No. Fresh Mana sila guys. May ganito tao. Abunda basta abunda ni sila sa kaon. Di kini magdinaw. May sikon. Huwag mo naman ako pagtripan. La. Pero Tagalog na ka dul. Tagalog para sa imong content. Nagtatagalog ako para maintindihan nila. Wala. Ay, nay. Para monggo dol. Wala na. Ang napaig ang kanton dol. Sabi ana bari mo dol oy. Dol. Laro to nga suka diha reto de. Suka diha. Rebot! Na, ko yun. Lo aga po mo. At mantika, imo lang ni. Sumna. Doy. Lagi pa kong birthday, di ko mga nalag cake, buhanga ka. Ulusit na mi guys, no? Oo, nga namin, kaya manaman, luto naman ng mga ibang luto dali. Thank you guys sa mga sponsor. Hi Scopy, let's go! Let's go! 1 million subscriber! 1,000! Di siya sa may gamay. May gamay. Ay, sorry. So guys, Ako na, ginagamay. Guys, mananimig luto. Kinagagala ko ang iyong pagdating sa tahanan ni General. Naway, mag-una suka na mag-uwa. Naway, Magawa. ating panalangin ng ating Lul, mag-iyaya na nag-pray doon. iyaya na lang. Amen Lord, thank you. Thank you Lord. Amen. Ano man pwede mailungan ka? Naam, di ka niya. Uy, tawag ka. Nasakpan tato niya eh. Tingin ka masuriya. Sinuwa, laman sinuwa. Oh? Ginsan nga ni mo eh. Oh, lamas oh. Oh. Mali, lamas tapulan. Oh. Mas kapulay. Mo to masit kantong yan sa bo. Tama dito mo. Ay, sa bo wala may sa. Hello. Ano? Gisuyot na. Ha? Gisuyot na. Adik na. La. Init. Iskala toro na. Gusto may gulol eh. Mi ay. Sus, Mia. Love you, Dol. Dol, sana. May tayo. Sana. Tagalog na puno. Di dol, dapat mo Tagalog na tayo. Dol. Mga creator mo. Dol. Girayan. Tol, yung ano tol. May ta, maabot pa na ako ni Gadato ni mo. Di ka mga mga sa... Tol, yung ano tol ha. Tagalog. Tol. Ako tamang lumson. Lungsun, siguro ng ngipon mo mga. Lumsan sa, alumsan ba? Wala mo sabi mo na ako. Paritoke ka. Pero ay lang. Sabi mo butasan na. Matik. Kakaasa ka sa akin, pare koy. Lah. Ay, okay. Mula may cook eh. Dito, sponsor ba? Cook na. Kopim na. Sabi ko cook na. Sabi ko na ilag. Palpitin ako rin. Wala naman bakit na ako. Kinsa. Hindi lang. Pag ang gibiyaan. Hawan ako. Okay, bago mo na. Tol, kasi di bago ka nabiyan ba? Kaya tatangin mo pa naman sa bago ka nabiyan ba? Feeling empty. If you feel empty, Well, should. drink empty. Wala naman sa ko, ano naman ta? Ngayon ka? Ikaw, men. Ganun ba? Uli na ko eh. Count ako. Manila, hindi ka uli. Ikaon. Kinamalang gilid pagkaluto ng mga tao. Sibuog ba yan? No, ame. Tuling ka nung kay. Bayaran manig money. Grabe oy. Sino ko? Nga, gor. Napay. Nawala ka na ako? Ta! Taas kayo. Ano kami kaunan? Libang man mo doon? Grabe dyan ha. Ada ba siya? Ulo! Puha tao. James Reed. James Reid, low budget. Oo mo tanong? James Reed. Lah.
May ganaw? Gaga! Nang red pulog kaon, no? Mari kabuhi. Nang red pulog kaon ba? Gaga! Wait, palan. Salad! Nita pag dessert! Pag eskwelahan pa, kasama ni Maestra Rol. Late na. Lasa! Late na kayo, snack. Gaga! Litas na ako ginamot. Gaga! Fokus kayo? Fokus sa gulo? Gaga! Hindi mo tandog kayo, grabe ha. Battle of the Brainy. Battle of the brain. Pero nagduwa ko yung mga Saan ba? Nanay ba? Tabi na ito. Tugon ko? Tugon ba? Busog ako. Tugon ko. Praktik ka kamatay. No? Na, good. Basta mabusog ta, lamig ka to, di ba? Ay, maduli. So, mga siya guys, no? Manamig pangaon din rin niya. Dol, thank you kay Dol. O, sunod, wa may taon balay. Saka Ari, gapon mo Ikaw ang mudaganan. Ari, Saka gapon. lang. Ikay saka. Manguan mo rin, mang... Hindi saka yung followers ba? Nabawi! Ikaw po. Mangre, di gapon may gawan rin ha? So, de. Narinig ikaw kita yung muluto. Eh, lang. So, di po di mo. More lagi mo gaya. Sa tawag, dili mo pasalamatan ba, no? Salamat. Abi pa lang, may sunod. Ay, may magkagpungkol kayo sa luban ka. Mao gani. Ay, uli ko. Ay, pagka. Uli ko. Bawa. Salamat to siya guys niya. Salamat sa Akabuo pagtanaw, ang Dol. sinilas. Thank you. Balik mo mga yawa mo. Go, Dol.